Dugay na ako nga gibiyaan sa akong bana. Aha. 1998. Sang nagbulagay kami. At hidugay na Papa Jib. Dugay naman din 1998 kag sang siguro na sa 24 anyos na. Yan. At ibot si gano nagkipot na. Oo, kaya isipon mo 24 anyos sila nagbulaganay kuno Papa Jib. Nagkipot na. Oo, nagkipot na ang pila sa iyang kasing-kasing. May kabataan ka bulilyaso. Papa J. Boy Nonoy, abi ko man nga wala lagi mga mag-abot pa sa akong kabuhi. Dito siyempre sa edad ko subong, di ko na lang paghihambal Papa J. Boy Nonoy, pero balaan nyo na. Nabilong na ako Papa J. Boy Nonoy sa gitawag og senior. Patago na lang ko sa pangalan nga Florentina. May mga apo na ako. Apo. Ang isa ko kaapo Papa J. Boy Nonoy, amo ning ginabantayan ko subong. Kay ang mga ginikanan sini nagaubra. Amo na lang ning kalingawan ko Papa J. Boy Nonoy sa mga panahon nga ako mingawon, hidlawon sa mga butang. Mga butang Papa J. Boy Nonoy nga sadto natistingan ko apan subong. Abo ding ginahambal Papa J. Lain ang kalipay mo sa apo, lain ang kalipay mo kung may upod ikaw. Oo, Papa J. Boy Nonoy. Pero, sang nagabot sa punto nga may gipakilala ang akong amiga, ngay patago na lang nato sa pangalan nga Brando. Uy, Brando? Murag ko na, murag Bruce Lee. Brando! Wow! Brando, Papa J. Boy Nonoy, oo. Diri ko na matikdan nga pwede pa di ay akong magpalanggaliwat. Biskin sa akong edad, Papa J. Boy Nonoy, daw nagbalik ang akong tagipusoon sa 18 anyos. 18. May karon. Papa J. Boy Nonoy, ang pagpati ko nga tanan, pwede di ay magbalik sama sa bulak. Nga kung imong madiligan, Papa J. Boy Nonoy, magdahon kini kag magtubo ang mga kaugatan. Amo na Papa J. Boy Nonoy, akong pagpicture sa ako ang kabuhi subong. Pero ang abi ko Papa J. Boy Nonoy nga okay na ay nabulilyaso pa. Para inyong maintindihan. Amo na yung mga pangitabo. Ayo, huy, alibangbang sa ako nakahimtang. Bawa kadugay. Oy, Mods! Ay, Brando! Uy, grabe ko, oy. Abi, islinan yung pangalan mo nga Brando, be. Ibundak jud ang akong pangalan, ibundak jud. Alangan, ano ka siyempre, si tatay mo si Brando. Ikaw si Brando man. Grabe ka, oy, Brenda na daw. Ay, sige Oy, Marie! Anong sayo? Pabakla ako sabon. Uy, sabon. Sabon nga. Siyempre, katong pampagwapa, alangan nga kamo lang perme ang magwapa. Siyempre, gusto ko pati ako magwapa man. Oy, tumpak yun gana na. Oo. Tumpak yun na. Katong sabon nga may lakas ng 10 tiil. Oo. Oy, sabon pang labaton, no? Ay. Ano akong i-offer sa imo, ni bago akong sabon. Ano ning sabon mo nagabula na? Uy, sobra pa sa bula ni. Kay katong sabon ligad nga gimbakal ko sa imo.
sang nagparigos ako, wala nagbura, pero nagbura ang akon nga baba. Hoy, Marites. Grabe yung ka ba? Ay, Ano ambot. ko i-offer sa mo, Glutaflex. Oh. Ay, Glutaflex? Glutaflex. Ginano na ginatimo, ginainom, powder ba ina o kun haplas? Ay, grabe ka. Sabon ni sabon. Ay, sabon. Sabon ni Mads. Di, botsing ganon. Pwede na maputi? Puti ka ayo ka ani. Eh, datingala. Gusto na bala ni. Datingala, gid ako Mads ba? Anong ikatingalahan? Kadugay na nga, nus-nusana yung akon. Aha. Sang sabon. Oh. Bisan ano ko kanus-nus. Tingala ko nga, hindi mainitan, pero itong gihapon. Ay, alangan kay diha man gaagi ang tambutso. Ay, oh. Butangi. Puti pa, bakla ko sang Glutaplex mo dira. Ari, barato ra ni Kung para sa imo. kaysa gani, Mads, do, nadulaan man ako sang paglaong kay. Anhon ko man ang habon nga makapaputi. Kung wala man may nagapaputi sang akon nga kalimutaw. Ay, butangi. Mads, alam mo, bisita ko sa imong balayo niya. Ay, ambo. Nako i-offer sa imo nga aron Maano ka naman to? Nako i-offer sa imo aron mo puti na Ay. imong mata. Basi, ang i-offer mo sa akon, ano ina networking? Ay, dili na, Mads. Basta malipay ka, ani. Sige na, Mads. Ay, Ang tinig- tuod ka, Mads. Basta magkapalipay na. Ay, sobra pa sa kalipay, Mads. Sa pamatyagan mo, Mads, pwede ako dira. Ay, pwede kaayo, Mads. Ay, puti, sige. Matulong ko sa balay ni mo, Mads. O sige. Mads, kining sabon, ilista lang, anay. Abi ko man og cash na. Ay, sus, nabilin galing akon nga kwarta. Bulilyaso na po ko sa bungaan. Oh, ay, ambot, Mads. Sige, sige, Mads. sige. Ang apo ko dito kay ginagutom na. Madidi pa. Bebe, hindi na magdidi. Sige, ginagutom siguro ni... Ari, didi na. Didi na kay Lula. Didi na. Alihipos na. Oh, maayo lang gid gani kay... Bisan na mo ning akon nga pangidaron, may gatas pa. Hindi ba... Ipos na. Ari na. Ino-no ko sa imo. Ipos. Ili. Tulog, ana. Ginatuyog ko rin ng bata ka. Ay, Marie! Ay! Marie! Siya na ni Goro gina. Brando! Ayaw kayo bundag na mong pangalan, Marie, oy. Brando! Wow! Grabe ka, buksing ngiti. Dali, bukas lang ina. Masulod na lang ko. Hindi, depende sa imo kung dira ka na lang sa gawas. Ay, masulod ko, Marie, kina ko i-offer ni mo. Ay, dali di. Ano ina? Kaluoy sa lola. Ay, sus. Lola, lola na yun yung imong pekti. Ay, sus. Bisan lula lang ako, pero bagnas pa. Hoy, ante, para malingaw ka ba? Samtang nagauyog-uyog ka na imong apo. Ay, inaya lang ang tingog mo kay makibot naman ini karon. Mayo kay natulog na, ante. Ay, kabalo ba ka, Mads? Na ako'y offer ni mo ba? Ano na, Mads? Ganahan kayo ka. Good news na. Sobra pa sa good news. Ay, good morning di ay kay Dong Marcolo. Uy, namati siya? Uy, nabati siya. Uy, gwapo ra bang tao na? Pumuti daw si Boy Nonoy to. Siyempre, alagang Glutaplex. Tama. Uy, Don Marco. Uy, gwapo lagi ka to. Brando, type mo si Don Marco. Uy, regards mo ko, ano? Ay, sige. Mads, Baka uy. karating sa iya.
Regards ko ba? Single pa na siya? Ay, single na ni. Balita na ko, gwapong tao, nagyod na ba? Gwapo. Unsay gwapo. Pero ting gwapo ha. O sige, sige. Mads, Unsa since di ka, ay da? ikaw nag-aisahanon lang ka ba? Dugay na ba ka? Wala binadiligan. Diba? Ay, ambot. Amo malanggalin na kadto mo di sa akon. Ay, nako, nagadahom sang amo sina. Mads. Sino pa ba magkagusto sa akon? Ay, damo pa kaya. Ay, sus. Ako ni mo, Mads, testing ka ng chat-chat og mga kano, Ay, mga foreigner. foreigner. Samtang nag-aisahanon ka, Mads, para malingaw ka. Wagi ko ganahi ka ng mga amo na, Mads. Oy, ganahan lagi ka. Kay amo malang gyapon, Mads. Hindi man na mga matig... Uy, bahala na basta. Ang importante na Ay. mag-enjoy ka. Hindi ko, Ano namang yun na? Ikitra mo, basta mga Mads. amo na, hindi na sila mga matig kundi mahumok na sila sa nga tagipusoon. Ay, pero Mads, ako ipakita ni mo, Mads, sa tanawa na ka. Ari ko cellphone, oh. Ay, Mato ta, ari ka, Be- ang website, Be. Mads, oh. Araon. ano nga website Na? na? Oh. Baw. Oh, Ipakita ko sa kana dire. Ano, ina? Pindutan ni. pinduton ko. Kana. Basi mag-vibrate Ay, ni. hindi na mag-vibrate, Mads. Basta pindutan lang, pindutan. Ikaw ha? Kana. Inatudloan mo ko sa mga labay-labay. Pinduton ko dugay. Pindutan lang, kay mo play na nag-iya. Sige. Ah. Ano nilawayan ko pa? Ay, ano paglaway, Mads? Diretso na naman, play na nag-iya. Ay, kay basi may usog. Tanawa. Sige. Pinduton ko na. Tanawa. Oh. Oh. Nga nung nagpaspas man ni Mads. Siyempre, magin na tanawa Gusto ko Mads katong hinay lang. Oo. Bawa na pinakanami, Mads. Mao Lantawa. ba? Tanawa ni Patong. Uy, grabe, ha? Oh, unsay kwan ana niya, Mads? Unsay breed na, Mads? Basta, tanawa lang, Mads, tanawa lang. Murag kwan man na, Mads, murag German? Basta tanawa lang. Dili ka na, Mads, mistiso? Kung mura magkwan, Mads, mura mag-German Shepherd na, Mads. Basta tanawa lang, Mads. Tanawa Ay. lang isa. Maayo diba? din na, Mads, no? Wala naglain ng pamatsyag. Puy, okay na, Mads, sinaw ng akong pananawa. Diba? Unsa na, Mads, pwede na makwan? Pwede na ma-meet up o idol? Diba? Pwede kaayo. Ay, Pwede kaayo. dili na, katong isa kay type na ako to, Mads. Oo, Kana. Diba? oo. Diba? Mauna na, Mads. Mauna na. Ay, Gusto ka, ana. na contact number di ay na. Ay, kompleto man na, Mads. Ay, Chat ni mo na, Mads. unsay requirements sana, Wala Mads? na requirements, Mads. Basi ka pangita pa naga police clearance o is Mads. Wala, Mads. Basta ang importante magkaintindihan na yung Ay, only in the Philippines naman na, Mads. dili ka na mga suplado na, Mads. Sinusuplado, Mads. Ay, sige. Oh. Mapanood ako, Mads, kay i-chat-chat ko gina. Diba? Malay mo, Bahala Mads. na, Mads. Oo, baw, salmon ng isa. Ang isa ni Mads, kwan lang. Ano lang isa? Tinapa. Ay, ikaw na bahala, Mads. Oo. Ay, basta importante mag-enjoy ka, Mads. Ay, ha? sige, Mads. Bye-bye, Bye-bye. Kanami, kadasig sa iya mag-reply. Bao daw ging ganahan ako, ni daw tatlo na ako kadlaw ay tulog-tulog sini. Hindi ako kabatag sa kakapoy. Kanami. May I, iti replyan ko. May I see your teeth? Gin-heart niya nga ako nga, my dear. Are, replyan ko siya. Thank you very much. Oh, can we talk each other eye to eyes if you don't mind? Are,
nag-reply siya, okay kayo. Bisaya man di ay ni. Replyan ko. Taga-asa ka dong. Ni-reply. Uy, taga-cruising kipot raman di ay ni. Replyan ko, bakit marunong kang magbisaya? Uy, pas mo reply. Naingon siya nga ang akon manggugmama, Ilongga, o ang akong papa, Ilonggo. So, maunang bisaya ko. Oo. Mama siya, akong mama, taga-Panay. Ang akong mama, ang akong papa, taga-Liti. San na ito nga magkapresidente, tag-Ilonggo. Mabakal ko sang isda, butangan kog suka, butangan og asin og ibula. Walay guto. Replyan ko nga, can I see your body? Kanang double body. Uy! Oh! Mutot kagiliw. O bakit? Uy! Replyan ko, wrong send ka. Uy, hindi ito. Uy! Hindi ni. Nisugot naman, goods. Pwede ka magkita sa Marbet. Okay kayo. Ari na. Makikita na siya sa ako. Onsa ko no? Oo. Abi ko gani kung char lang. Uy, makikita siya day. Uy, grabe ka, Mads. Tuod bang gigali siya, Mads. Abi ko gani kung litrato lang balaging gamit niya nga hindi siya. Pero, Mads, ang pamangkot dito nakita kaniya. Nakita niya ako, Mads, kaya nag-send ako sang picture ko katong 24 anyos pa lang ako. Uy, grabe ka. Gimpa-edit ko lang sa kilala ko nga manong-edit. Uy, dapat giatag ni mo ang picture ni mo katong subong nga picture ni mo. Pero gimbutangan man ako to sang caption pagpasa ko sang picture nga before. Oo. Uy, Wala pa ko kapasa sang after. Pero ibig sabihin magkita gin mo, Mads. Oo, Mads. Uy, grabe. Anong lahian ni Mads? Kuhan ko no. Mestizo. Mestizo Banta, Mestizo Bisaya. Uy, grabe. Abi ko mestizo nga tuba. Oo. Pero makita gid mo. Pero kung himutadan mo sa Mads, ang kuhan niya daw muraga lemon sweater. Oo. Uy, dirasa. Oo, dirasa. Dirasa pero medyo sa mataas. Siguro may breed pagid ni siya, may lahi pagid nga hulo. Uy, grabe. Mayo ganin na Mads kung may lahi siya nga ulo kay malayo sa aratay. Kaswerte ba? Ay. Grabe. Saan naman makita, Mads? Karon dayon, Mads. Unsa ko no? Amo gani naglakat ako di sa imo. Mapakopyur ako sa imo. Uy, grabe. Sige, wala problema. Kopyuri ako, Mads, ha? Sige, wala problema na. Sa pamatyagan mo, Mads, may tsansa pa ako kaniya. Ay, perti, Mads. Perti, gid. Ay, sus, Mads, kung magdayon na, maging kami, Mads. Ang kalipay ko, hindi kinamatupungan, Mads. Uy, makatilaw na gyud ka, Mads. Ay, sus, Mads. Makatilaw na gyud ka Isipon mo, pagpalangga, Mads. Ang lawas ko, no, daw kalubay. Uy, grabe. Ang ugat marguso. Uy, grabe ka, Mads. Ang ulo kalabasa. Murag flower horn. Ay, oo, Mads. Ti ano, Mads? Sige na.
Oo, kay daw legit man ini. Ayuson talaga. Kopyo rin ako, Mats. Kopyo rin Kita naman ako. kaya mo. Oo. Uy, grabe ka swerte, giyad ka swerte. Unsay swerte. Daw nagdaog ako sa porde. Siya daw nasunugan it kwan. Daw nasunugan it pispan. Ako. Ikaw gali si George. Ako, George. Guwapo gali siya mo sa personal, no? Doktor ko kaw. Ako, Maayo kay nakita mo ko dayon pag-chat ko sa imo. Ako ang naka-crop top nga pula. ako pagkita ko sa imo. Ako lang tao sa imo. Ikaw hindi pa may edad na. Ikaw bata pa. Bata pa ko, inside and out. How do you living? Ako tindiro, ako pangutang. Ay. Ako baligya, biskin baligya basta makontak. Ay. Ati maayo. Ikaw. Ikaw baligya, papay? Ako baligya babay, ako baligya pandesal. Maayo kay business-minded ikaw. Ako business-minded, Oo. ikaw business-minded ka na. Ikaw baligya, papay. Ako baligya, munay. Uy, ako paborito, Macau na muna yan. Ay, oo, paborito mananakon when I was young. And today, that's my favorite also. Pero ikaw happy, ako mo kita, ako imo chat me. Ay, I'm happy also because sa una ta ka makita daw na love at first sight yun ako sa imo. Salamat. Ako Basi kung free time ka pa mamaya kang may oras ka, pwede ikaw makalagaw sa amo. Ako wala problema. Hindi ka magkabalaka. Ako lang isa sa balay. Ako bisita, ako dala Rinola. Ikaw dala papay. Ako dala papay, ako napay na dala. Oo. How big are you, George? Oo. Ako pagpalangga sa imo. Ako pagpalangga sa imo. Amot mo sing ganon love mo ko? I love you. Ay, grabe ka. Hindi lang anay, dili kayari kita sa public place. Ako bisita sa imo pag ako wala na ubra. Mabisita ka? Ako bisita. Basi may manghakig sa imo. Wala ako single, ako soltero. Ay. Ako Ano ang full name mo kay... Basi kung makabakante ako, i-check ko sa PSA. Ako pangalan ko Raul. Raul. Maayo gali kay kabalo ka magilonggo. O ti dali makaon na kita. Ako libre. Ikaw libre, oo. Gusto ko ning bulalo para may sabaw. Ikaw ano natabo? Ano tabo? Time first. George, time first. Hindi makaya. Ano? Tubig.
Oh, ako kuha tubig. Ako kuha Okay, tubig. ikaw kuha tubig. Ako Eh, kuha tubig. Ikaw. Ano? ikaw kuha tubig, ako inom. Ako Tarzan. Ikaw Tarzan. Ikaw leader, ikaw hari, ako lalay. George. May problema ba? Yes. Anong problema? There was a big problem. Anong problema? Anong problema? Basi kung pwede, unta-tunta na ini. Unta ta. Dumahunos ang paginawa ko. Maluoy ka, George. Puli ka na sa inyo, kay basi diri pa ako matudas. Papa J. Boy Nunoy, natilawan ko gidman ang dako nga pagpalangga ni George para sa kuha. Pero ang problema ko subong Papa J. Boy Nunoy, since tong time nga una kaming nagmet. Sugod ato. Hasta subong. Basta subong ko na Papa G, gina-wheelchair pa siya. Oh. Hasta subong wala na nagparamdam Papa J. Boy Nunoy si George. Ha? Amo ba? Ang pamangkot ko Papa J. Boy Nunoy, tinuod gid ba nga in love sa kuha si George sa ano ang iyang gihambal sa kuha tong time nga nagkita mi o pakuno-kuno lang to kay George? Ano sa palagay mo, Tina? Oh. Salamat Papa J. Boy Nunoy, Florentina. Ay kang bata. Ano kaya natabo ato, bro? Siguro ba si kung kay George to ya, hindi seryoso si George ang Base, pagpalangga sa iya? Siya pa siguro, base duda ko to ni George, base kung Kuan niya lang si Tina. tama. Oh, at least, bisan pa paano, Madam Tina, hindi Ano? na ka mo ni George, at least na nakatilaw ka. O sang pagpalangga ni George. Amo ginang ginahambal, Madam Tina. Hindi basta-basta kag hindi pagdali-dali, isurrender ang bataan. Alam, may kabulilyaso na. Ako rin nalooy. But anyway, sige lang. Ang inyong mga opinion, mensahe ipadala sa ating number 0955-356-8583. Kung anong inyong mga opinion para kay Florentina sa iyong sitwasyon. Sige lang, importante, nakahigop siya og sabaw sa Bulalo. bulalo. Maayo pang bulalo, may oto. Balikan nato ang